morning may tabo niya diri nga morning may tabo diri nga hingabot ang mga balay diri abot tuhod sa daw. Abot tuhod ilang tubig. Hawak Sa kaliog. tagalio gani ha may gani ni karon kay hingubos-ubos la kay undang ng huuan niya mao lagi na kana diha kana nga building kana puti nga building nanay taytayan das ilawom nga maoy mo sumpay diri sa building Kuntikas. So ang taytayan diha matud pa nga dili kayo habog iya taytayan. Ang mahitabo kanang na mga maanod nga mga sagbot mga saging inana mga dagko nga labinang na mga kahoy musangit gud ana nga taytayan nilang gibuhat. Muna hinungdan nga musuyla diri sa mga kabalayan ng uban. Hantod moabot na dito sa may highway. So muna hinungdan ani mga ka-rescue. Usa dis mga hinungdan nganong nibulog nipundo diri gani ang tubig.